Hinumdum ini, kita giluwas pinaagi sa grasya. Apan kita pagahukman, pinaagi sa atong mga binuhatan, pinasubay sa kasuguan. Ngilngig na mga higala. Daghan sa mga tao, nagkinabuhi morag hari, namatay morag ilaga. Mato pa niya, live like a king and die like a rat. Nagkinabuhi sila morag hari noong panahon na, not knowing that there is a coming judgment. Nga hukman sila ang ilang binuhatan, nagkinabuhi sila, mura sila o kinsa nining kalibutan na, nga muligi sila sa katungod sa mga tao, mudaot sila sa mga tao, wa nila masayre nga adunay paghukom, luyo ni anang tanang mga butang nga ilang ipahimo. Dagan sa mga tao ron Kristohanos ngalan, nagabaton sa dagway sa tinuohan, apan nagpanghimakak sa gahom niini. Kung si Kristo gani ang imong abogado, sigurado kang mudaog sa imong kaso. Sigurado nga absuelto ang imong kaso, kay ang huwis nga maoy nagdumala sa proceedings, amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kumusta kamong tanan mga suking tigpaminaw sa atong tulumanon? Naglaom ako nga naa mo sa kapiskay sa panlawas, unya may kalipay ni mga gutluas samtang makig-uban ikaw kanako sa atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Niining atong pagpragtuon sa pulong, ako naglaom nga daghan kag makutlo nga mga pagtulunan nga makapadugang sa imong relasyon ngadto sa atong Dios nga makagagahom sa tanan. Magampo ta makigsunan pahiluna sa inyong kaugalingon. Amahan mo nga langit nun, nagduol minimo ning mga gutloa. Uban sa dakong kalipay nagpasalamat sa kusog og kinabuhi og smayng panlawas imong gihatag kanamo. Gikan sa una hangtod karon, amo ikaw ang giila nga banggiitang mananambal og nagsaad ka sa among kayuhan. Tungod din o Dios, isip imong magbubuhat. Ako naghahangyo nga pinaagi sa ngalan ni Jesus kinasariton. Kini silang dunay mga balatian karon nga nagsudong nagkuyog imturmanon. Pinaagi sa ngalan ni Jesus sa kinasariton, makabaton sila kaayuhan, and they must be healed in Jesus' holy name. Salamat kay Ginoo sa pagtubag siyang pag-ampo mo nang gisalig ang tanan. Nga ang kaluwasan, kaayuhan man na kanin. Ug samtang kining tulumanon ang padayonon karon, samtang akong tigog magalupad sa kahanginan, salaan ni Ginoo pinaagi sa imong balaang espiritu. Aron ang katam-is sa pulong mao may mabati sa tanang damati og dili ang akong mga tawhanong pulong. Kay pinaagi lamang niyo no Dios. Mutuhop ang imong mga pulong sa kamatuoran, mahimong danag sa among dalang mangitngit, ug buhatod ka namo ngadto sa kahimayaan. Salamat o Dios sa pag-abli nimo sa among hunahuna, ug among kasing-kasing sa imong pulong karon. Amo ning gisalig ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong tun-an karon naguluhan sa adlaw nga hukman ang kalibutan. Ang una nga angay natong masayran, that the basic fundamental truth that every person must understand, ang ilang angay sabton ang paghukom. Judgment, this is a basic fundamental, and this is the truth that every person must understand. Okay. Duha ka klase ang paghukom nga gisgutan mga kaigsuonan sa atong pagtuon karon. Ang pre-advent judgment o ang judgment of execution. Kanusa man mahitabo ang pre-advent judgment bot ipasabot? Paghukom nga pagkahimuon sa Dios sa di pa siya mobalik ining kalibutan na. Iyang hukman ng mga tao gikan sa tanaman sa idin hangtod sa iyang pagbalik. Mga tao nga mga matay. Kung mamatay ang tao,
diha dayon matakupan ang iyang kasaysayan sa kinabuhi, diha siya paghukman. Iandam sa panahon sa day of judgment, and that is the day of execution. Ug ang iya igsoong judgment, kinabuhi nga walay katapusan, dito siya padulong. Kung ang hukom bato kaniya kalaglagan, dito pod siya padulong. Mauni siya mga higala ang atong pagahisgutan karon sa adlaw nga hukman ang kalibutan. Unsa ang mga pulong sa Dios mahitungod sa umalabot nga paghukom? Ang teksto, agig tubag niini, makita nato sa Buhat Kapitulo 17, 30 o 31 nga nag-ingon, ang Dios wala lamang manumbaling sa panahon sa kaburong, apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao, bisan diin sa paghinulsol. Panahon sa atong kaburong, panahon sa atong pagkadautan, wa lang ang Dios panumbaling ana, apan ang Dios nagsugo sa tanang tao, walay exempted. Tanang tao, iyang gisugo bisan diin sa paghinulsol. Ngano? Paminaw ang sunod. Kay siya nagkatudlo nag-usa ka adlaw kanus asubay sa katarungan, iyang pagahukman ang kalibutan pinagi sa katawo nga iyang gitudlo alang niini. Ngano? Nga mo hinulsol ang tanang tao sa entero kalibutan, kay siya nakatudlo na og usa ka adlaw kanus asubay sa katarungan, iyang hukman ang kalibutan pinaagi kang Hesukristo nga iyang gitudlo alang niini, og kini iyang gipanghimatud anang tanang mga tao pinaagis pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. There is no other except Jesus Christ ang gitudlo sa Dios nga pinaagi ini pagahukman ang tanan subay sa gikatudlo na niini. Og iya nang ipamatud ani nga siya tungod kay gibanhaw man siya gikan sa mga patay. Punto numero 1 atong bantayan, nga aduna di ay paghukom nga moabotay sa tanang tao, ug ang tanang tao kinahanglan moatubang ni anang adlaw sa paghukom. Why usa nato nga exempted, walay usa nato ini nga makaiskapo ni ining adlaw sa paghukom. Din iplastar sa Dios ang tanan, ikaw ug ako mga tubang ni anang paghukom alang sa tanan. Unsa ang buhaton sa matag usa sa panahon sa paghukom? Niya na pod paghukuman. Unsay atong buhaton? Siguro kining paghukom ang kusog makarelate ini, ang dali makarelate kadtong nanrabaho sa korte, sa mga trial court, ang atong mga abogado, ang atong mga judges, o kadto nakasulay nag-atubang sa mga kaso nga gipasang at kanila. Apan unsay buhaton sa matag usa panahon sa paghukom? Ang 2 Corinto Kapitulo 5 versikulo 10 nag-ingon, kay kitang tanan kinahanglan mga tubang sa hukmanan ni Kristo, aron nga ang matag usa magadawat sumala sa iyang nabuhat, sa iyang lawas maayo o dautan. Hukman, tanan. Kung nakabuhat kag maayo, hukman. Nagbuhat sa kag dautan, hukman. Ang kanindot lang, kung nagbuhat kag maayo, ang hukom alang kanimo, pabor alang nimo, alang sa imong kaayuhan. Apan kung nagbuhat kag kadautan, hukman sad ka. Kanang paghukom nga dili mo gusto, kay ikaw man mahibanlod sa kalaglagan. Maayo og dautan. Mga kaigsuonan ato ring hunduman, nga sa matag buhat nga atong gihimo, maayo man og dautan, dunay katumbas niya ng tanan. Ang tumbas ana mga igsuon, mao ang sentensya, pabor o dili pabor nimo. Ingana mga kaigsuonan. Now, karon, unsa ang basihanan panahon sa paghukom? Naabaya ni basihanan. Dili lang kay pwede nga moatubang ka sa korte, moadto ka sa Supreme Court, trial court, ug asa man nga korte sa hukmanan, nga
muatubang ka ug muhatag kag desisyon nga walay basihanan. Dunay basihanan ani panahon sa paghukom? Ang giingon sa balaang kasulatan. Santiago 2, versikulo 12 ug 13, kinahanglan managsulti ug managbuhat kamo ingon nga mga tao nga pagahukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. Kakulba ba aron? Ang basihanan sa Dios sa paghukom, ang iyang sugo. Ang iyang napulo kasugo, diha ibase. Sunod, nag-ingon siya, kay ang hukom, walay ko kaluoy, alang sa tao, nga wala magpakitag kaluoy, ngani ang kaluoy nagadaog batok sa paghukom. Kanang paghukuma, dili na igsuon panahon nga kaluyan ka. Kay ang kaluoy gihatag sa wapay paghukom. Apan kun ang paghukom wala nimo batiah, nga umalabot, nga ipahamtang nimo og nako. Ang resulta na, ang paghukom bato ka na to, way ko kaluoy. Ngani sa unang panahon unta ang kaluoy ning daog batok sa paghukom. Sa wapay paghukom, tuwa didto ang kaluoy, tuwa didto ang gugma, tuwa didto ang tanan. Apan panahon sa paghukom mga kaigsuonan, di na nimo makita, di na nimo masinati og unsa ang kaluoy nga mahitabo panahon sa paghukom. Hinumdumin kitag giluwas pinaagi sa grasya. Apan kita pagahukman pinaagi sa atong mga binuhatan, pinasubay sa kasuguan. Ngilngig na mga higala. Giluwas ta pinaagi grasya, correct. Apan hinumdumi nga kung maghisgot tag paghukom, hukman sadta pinasubay sa atong binuhatan. Kini mo ay angay natong hinuktukan. Daghan sa mga tao, nagkinabuhi murag hari, namatay murag ilaga. Mato pa niya, live like a king and die like a rat. Nagkinabuhi sila murag hari noong panahon na, not knowing that there is a coming judgment. Nga hukman sila ang ilang binuhatan, nagkinabuhi sila, mura sila og kinsa nining kalibutan na, nga muligi sila sa katungod sa mga tao, mudaot sila sa mga tao, wa nila masayre nga adunay paghukom, luyo ni anang tanang mga butang nga ilang ipahimo. Magbuhat sila maayog, dunay katumbas, magbuhat og daotan, dunay katumbas. Kay bisan asa ka mo adto ning kinabuhi makikisunan, tanan may katumbas. Kun maghisgota, mahitungod sa paghukom. Astilan kanindot kayo. Apan kita hukman, pinaagi sa atong mga binuhatan, pinasubay sa kasuguan sa Dios. Lahira, mga kaigsunan, ang grasya nagkinahanglang tuuhan, ang kasuguan nagkinahanglang tumanon. Diha ipasubay na tutanan. It's because we are created as a pre-moral agent. We are created as a pre-moral being. Gihimo ta igsuon nga mga tao nga adunay moralidad. We are created differently from any other creatures in the world during the creation. Kita lahi. Doon na tayo konsensya. Mabuhat ka kadautan, dunay konsensya nga muhasol nimo. It's because gibuilt in a serious og tuyo, kay nasayod ang Dios nga ang matag usan nato may moralidad og tungod ana kandidato ka sa adlaw sa paghukom. Pinaagi, pinasubay sa balaod sa Dios. Unsa ang basahon nga pag-aablihan panahon sa paghukom? Kining mga basahon. Atong tan-awon ang Biblia hinay-hinay. Tan-aw ra gud. Malakias Kapitulo 3, versikulo 16. Nakuha na nimo? Sige. Una nga nindot siguro, kung doon mo yung mga bullpen or papel diha, unsa ba, ilista ninyo ng versikulo. Parang inyo nang ma-review pagkahuman sa atong episode matagabi. Di lang siguro na ito masaligan ng atong coconut shell o kung sa magaling, pero niya naman lagi ta sa high-tech na teknolohiya karon ma-review naman ito pagbalik. Okay lang gihapon. Hinomdome, Malakias 3, versikulo 16, nag-ingon. Unya ang may kahadlo kang Hiyoba magasulti ang usa og usa, si Hiyoba mamati og magpatalinghog og ang usa ka basahon sa handumanan gisulat atubangan niya. Ang
alang kanila nga may kahadlok kang Jehova og nagapamalandong sa iyang ngalan. Usa ka basaw ng katong nahadlok sa Dios, katong dunay respeto sa Dios, katong daygugma sa Dios, katong nagbuhat og matarong, ang ilang basahon alang nila mao ang basahon sa handumanan, the book of remembrance. Karon ato masulsi nga ang gisulatan di ay sa mga maayong binuhatan sa tao tua sa basahon sa handumanan. Sa ato pa di ka iskapo. Walay mga buhat nimo nga maayo nga dili na maalinggatan sa Dios. Iya nang gisulat ang tanan maayo nimong binuhatan didto sa basahon sa handumanan. Okay? Kuha na nimo na. Sunod. Asa gisulat ang pangalan sa mingbiya sa Dios. Kulba sab ni. Okay. Buti pasabot kadtong mga taong dautan og binuhatan. Asa isulat mga kaigsuunan ang ilang mga daotang binuhatan. Ang Jeremias kapitulo 17:13 nag-ingon, kadtong mingbiya kanako igasulat diha sa yuta. Tungod kay sila mingtalikod kang Hiyuba. Isulat si yuta. Ang Isaiah 65 versikulo 6 nag-ingon, ani akaron kini nahasulat sa akong atubangan, ako dili magahilom apan magabalos oo. Ako magabalos diha sa ilang sabakan. Unsay isulat? Sulat diha nga basahon mga sala mga kaigsuunan. Sala sa mga katawhan nga mga dautan, natural. Understood naman, obvious kaayo. Now, sa ato pa, makita nimo nga ang basahon sa kamatayon or basahon sa sala maunay gisulatan sa tanang mga sala, salaod og krimen, nga supak sa moralidad, didto tanan nasulat sa basahon sa kamatayon or basahon sa sala. Okay? Pila na kabasahon ng atong naisgutan? Duha na. Basahon sa handumanan, basahon sa kamatayon o sala. Sunod. Di isulat ang mga pangalan sa mga matarong. Atong batayan ha, Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 12 pa 14, isuwat ang teksto, kinumdumi, nag-ingon. Og nakita ko ang mga patay dagko og gagmay, nga nagatindog sa atubangan sa trono, og dihay mga basahon nga gipangbuklad. Mga basahon nga gipangbuklad. Nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga patay gipanghukman pinasikad sa nisulat sa mga basahon. Pinasikad sa ilang mga binuhatan. Nagpadayon siya, og ang dagat mitugyan sa ilang mga patay nga diha aniini, og ang kamatayon og ang Hades mitugyan sa ilang mga patay nga diha kanila, og ang tanan gipanghukman pinasikad sa ilang mga binuhatan. Ug kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nasulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya igabtambog ngadto sa linaw nga kalayo. Timan iha, gusto nako ning sabton natong tanan. Ang basahon sa handumanan, naa ang atong nasuwat, ilawom sa ato ngalan ang atong maayong binuhatan. Ang basahon sa kamatayon o sala, ang nasulat ang atong daotang binuhatan. Ang basahon sa kinabuhi, ang nasulat ang atong ngalan, kay ang tanan mga higala kan sa ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi, sigurado man ang kinabuhi nga walay katapusan, o kung ang ngalan nimo, ngalan nako, wala makaplagi nga nasulat sa basahon sa kinabuhi, ang imong baos itambog ngadto sa linaw nga kalayo, maoy giingon sa balaang
kasulatan. Karon ang pangutana ani mao, nasuwat ba kahang ako nga didto sa kinabuhi, didto sa basahon sa kinabuhi, nasuwat ba ka ako ngalan? Muna dako nga pangutana, is my name written there? Bauna. Karon, sige. Atong sumadahon gamay ning tulo ka basahon. Okay? Tulo ka mga basahon ang ablihan panahon sa paghukom. Numero 1, basahon sa handumanan, nasulat ang maayong binuhatan. Nindota na. Ikaduha, basahon sa kamatayon o sa sala, nasulat ang atong daotang binuhatan. Ikatulo, basahon sa kinabuhi, nasulat didto ang mga ngalan sa mga maluwas. Kiniigsoon. Pagkamatay nato, pagtupong sa atong ilawom sa tabla, utingkayon dayon sa Dios ang atong mga binuhatan, tan-awon og iyang hukman, tan-awon niya kung asa dapit ka, iplastar niya, kay ang Dios lamang may katungod sa paghukom sa matag usa. Karon, diin magsugod ang paghukom. Asa man isugod? Asa sugod, diin magsugod ang paghukom sa Dios? Ang 1 Pedro 4:17 nag-ingon, kay panahon na nga pagasugdan ang paghukom diha sa balay sa Dios. O kung kini bagasugod man kanato unsa man kay dangatan sa mga tao nga wala magtuman sa mayong balita sa Dios. Asa magsugod ang paghukom? Sa balay sa Dios. Meaning to say, nga ang paghukom magasugod diha sa panimalay sa Dios, diha sa iyang mga anak, diha sa mga nagaangkong sumusunod sa Dios direktamente sa tanang nag-angkong Kristiyano. Nag-angkon kag Kristiyano? Of course. Diha magsugod nimo. Dihirin nato ng mga Christians magsugod ang paghukom sa Dios. O kung magsugod na to, unsa may dangatan sa mga tao nga wala magtuman sa mga balita. Unsa buti pasabutan na. Naapo di ay mga Kristiyano karon nga maayo ras ngalan. Daghan tana. Tanaw na to. Daghay kawatan sa Pilipinas. Pangutaan na nag-unsa relihiyon ana, matug-ana. Kristiyano na. Kristiyano. Usa sa atong igsoon ra pod kaubang Kristiyano ming adto sa simbahan. Pag abot sa simbahan, nakita niyang ministro. Siya ministro, ibili na ko ning akong bag di simbahan. Di kaha ni mawala. Unsay tubag sa ministro niya, mato pa niya, di gyud na mawala basta kay di pagkaabot ang manimbahay. Kay bisan gani sa simbahan na ay kawat nga mahitabo. Ngano man? Nag-angko na Kristohanon. Busa, kon sa ato bang mga Kristohanon magasugod ang paghukom, unsa kahay dangatan sa mga Kristohanon nga maayo lamang sa ngalan o wa magtuman sa maayong balita. Musugot kag sa dili, daghan ta na ron. Daghan sa mga tao ron, Kristohanon sa ngalan. Nagabaton sa dagway sa tinuuhan, apan nagpanghimakak sa gahom ni ini. Nag-iwan ng Biblia, likay ng mga tawhana. O kung kining paghukom, magasugod sa balay sa Dios, unsa kay dangatan sa mga tao nga dili tinuod nga Kristohanon, kay wa nila dawata ang kaluwasan o ang grasya nga gitugyan, nga gihatag o gipiyal sa Dios ngadto kanila. Ikaw nga naminaw na koron. Magsugod man paghukom na to. Imo ba nang naaninaw? Unsay padulngan? Imo ba nang naaninaw? Unsay imong sangputan? Kini mao ang pasidaan alang sa tanan. Kung magsugod man ang paghukom din hinato, unsa kahay dangatan sa mga tao nga wala magatuman sa maayong balita. Muna'y pangutana. Karon,
Kinsa man ang ato manglalaban at atong tigpanalipod panahon sa paghukom. Aton ibantayan ha. Tigpanalipod. Maghisgot tag hukom, hukmanan, maghisgot ta aning kaso, murag suwito na magintana. Kay kung kasuhan ka, wa kay abogado, maingong yun ng taga-gobyerno, tagain nag-abogado, kay naa sa atong balaod, nga dili pwede nga taralon sa hukmanan ng usa, nga walay iyang abogado, walay iyang tigpanalipod. Diba? Karon, kinsa may atong kuhaon? Ang 1 Juan 2:1 nag-ingon. Tanaw ha paminaw. Minahal kong mga anak, nagsulat ako kaninyo ni ining mga butanga, aron kamo dili magpakasala. Gisuwatan ni Apostol Juan. Gipasabot ta nila, gisulatan ta niya unsay maayong himuon. Gitugon ta, gitudluan tag unsay maayong himuon, aron dili makasala. Lagi kay dangog man ang kalibutan matud pa. Apan, kung may makasala man gayud, kita adunay manglalaban nga mga tubang sa amahan, si Jesucristo ang matarong. Hayahay, nindot kayo. Abogado, walay problema. Dadon ka sa paghukom, tararon ka sa paghukom, walay problema. Basta kay, do na kay manglalaban, do na kay advocate, do na kay abogado. O ang gitanyag sa bersikulo, ang gitanyag sa ato, ang giintroduce sa ato nga abogado, nga mga bugar sa atong kaso, panahon sa dulas paghukom, si Jesucristo ang matarong. Now, karon, tanawan niya, aron masiguro ang kadaugan sa imong kaso sa hukmanan sa langit, hangyo si Kristo nga maoy imong abogado kay ang huwes iyang amahan. Di ba doon ay assurance? Klaro kayo? Kung si Kristo gani ang imong abogado, sigurado kang mudaog sa imong kaso. Sigurado nga absuelto ang imong kaso kay ang huwis nga maoy nagdumala sa proceedings amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Awara, mga igsuon dunay mga tao ron. Nga bisan pagboboluntaryo si Kristo sa ilang kinabuhi, ako'y mga bugar nimo. Isalikway pag yun intawon sila. Kay naapay mga tos nga numero 1, numero 2, numero 3, numero 5 nga ilang gisaligan, nga ilang tawgon, nga gitawag nila og ilang mediatrix. Tig pataliwala. Wa man gyud mag-introduce ang balaang kasulatan ana nila kung kinsa na sila igsuon nga may laki inyong gihunahuna nga mga bugar sa imong kaso panahon sa paghukom. Wa gyud usara gyud ka abogado ang gi-introduce sa balaang kasulatan, and that lawyer and that advocate and our mediator is Jesus Christ. Open and close parenthesis, alone. Siya ra gyud wa nilain. Imo nang batayan. Mao na nga basig matintal ka. Basig naapon na sa imong pagtuo ug naapon na sa imong pagtulunaan nga naghuna-huna ka. Nga kani mga santusa nga panghisgutan nimo sa unang panahon nga gi-introduce sa inyo mga higala og pangulo sa iyong tinuuhan nga mao himuon nimo tig panalipod sa imong kaso aron maabsuelto ka. Excuse me, di gina magsilbi. Siguradong pilde. Kay wa pa ko kadungog, ug wa pag-isay sa isa balaang kasulatan nga kung mukuha kag mga tao nga mga santos nga imong gihunahuna nga mga ayong laki nga panahon sa hukmanan sa langit, mudaog ka, wa pa. Usara. Hesukristo ang matarong, siguradong absuelto ka sa imong kaso. Bisan pag hinabihan ka kadautan nga tao ining kalibutan nga kung panahon sa paghukom kung atong tanawon, sigurado kang pilde. Apan kung si Kristo gani mo imong abogado, bisan pa og takilid ka sa imong kaso, sintinsihanan ka og reclusion perpetua, o kung life sentence ka, prisuhonon, bilangguonon, o ang katapusan ana, dawato nimo ang death penalty. Apan ako kang inon,
kung si Kristo gani imong kuhaong abogado para sa paghukom, sigurado absuelto ka sa imong kaso, daog ka sigurado. Tistiguha. Anang giingon nimo nga mga santos o mga laki nga mga tao. Hala, sige. Paano sa paghukom? Dili ba kay magmahay ka? Kay kining abogado nga ako ang gi-introduce kanimo nga gikan sa balaang kasulatan, rated ni siya nga wa pay pildi gikan ka ni adto hangtod karon. Sigurado nga absuelto ang imong kaso kung si Hesukristo maoy imong abogado. Nindot na. Naglaom ko nasabtan niyo ko nimo anak ba. Now, karon, unsa ang basihanan sa paghukom? Na may basihanan. O tanawon ha? Asa ibase? Niya, Ecclesiastes 12:13-14. Nag-ingon, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na. Kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini maong tibuok katungdanan sa tao. 14 nag-ingon, kay pagadadon sa Dios sa paghukom uban sa tagsa katinago nga butang bisan maayo o kon bisan dautan. Dadon sa paghukom, imong binuhatan, tinago, nadayag, maayo, o dautan, kana silang tanan, daduna ang ngadto sa paghukom. Mga kaigsuonan, para masabtan pagyud og dugang og unsa ni ay usa ka sinulat nga akong ihatag ninyo para masmutin aw pagyud sa ani nga paagi. Nag-ingon, sin that have not repented of and forsaken will not be pardoned and blotted out of the books of record, but will stand to witness against the sinner in the day of God. He may have committed his evil deeds in the light of the day or in the darkness of the night. They were open and manifest before him with whom we have to do. Sin may be concealed, denied, covered up from father, mother, wife, children, and associates, but it is laid before the intelligence of heaven. The darkness of the darkest night, the secrecy of all deceptive arts, is not sufficient to veil one thought from the knowledge of the eternal God. God has an exact record of every unjust account and every unfair dealings. Why mataguan? Imo ba nang taguan ang imong binuhatan nga dautan, ilalom sa kangit-ngit sa kagab-ihon? O kung makita man sa dayag, ilawom sa sikat sa adlaw. O kung sa kangit-ngit ba nimo himuon, o sa kahayag ba nimo na himuon o mapadayag, kana silang tanan pag-aablihan sa imong atubangan panahon sa paghukom, kay ang Dios adunay listahan, nakita sa Dios ang tanan, recorded ang tanan, aron iandam na panahon sa paghukom. God has an exact record of every unjust account and every unfair dealings. Stilan, kamong mga bana nga magsigi og iring-iring sa ilang mga asawa. Sige, mga asawa pod, nga grabe pod makailad sa ilang mga bana. Labi nagmalagyo, dunay laing babae ang bana,
ang asawa po, di po magpaalkansi do na po'y laing lalaki. So ginlan talang ka, bisag unsaon nimo na dili man na mabalaan sa mga asawa, di man na mabalaan sa mga bana, di man na mabalaan sa imong mga tagtungod apan ako kang ingnon didto sa langit mga higala abirto na silang tanan ug makita pinaagi sa dayag. Tinaw. Okay. Now, natay corruption nga mahimo. Corruption. Naghuna-huna ka nga di masakpan sa auditor. Naghuna-huna ka nga way laing nasayod ikaw ra kay maayog yung pagkahimo. Sikrito kaayo ang pagkahimo. Ang resulta ana, asa ka padulong, dad-una siya ngadto sa paghukom. Unsa may buhato nato aron paghukman kita nga way sala panahon sa paghukom. Dia, ono Juan 1:9, kung isugid ang ato mga sala siya kasaligan og makatarunganon nga tungod ni ana, mupasaylo siya sa ato mga sala og magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Para maabsuelto ka sa imong aso, kung si Kristo mo imong abogado, isugid lang ang tanan nimong mga sala niya. Ayaw tago-tago Kay once nga masugid nimo sa iya ang tanan nimo nga sala, sigurado kang absuelto ni anang imong kaso. Nganuman, gusto lang siya nga mukumpisal ka. Gusto lang siya nga musugid ka. Mga kaigsunan, kay sigurado yung absuelto ka. Isaias 1:18 nag-ingon, umari ka mo karon, usahan ta paghusay, nag-ingon si Jehova, bisan pa ang inyong mga sala mapula. Sila papution, ingon sa nibi, bisan pa sila ulubos mapula, sila mamahimong sama sa maputing balhibos karnero. Once nga mo, duol ka kang Jesucristo, maghangyo kaniya mo imong abogado, imong tigpanalipod, isugid imong sala, makighusay kaniya, ang tanan nimong mga kasalanan nga nahimo, himuon niya ng maputi, sama sa nibi, sama sa puting balhibos karnero. Buti pasabot, mo hinulsol, mo sugid, mo duol, absuelto ang imong kaso at tubangan sa Dios panahon sa paghukom. Paminaw, walay gidakon sa imong sala nga dili kayang pasayloon sa Dios. Akong usbon, walay gidakon sa imong sala nga imong nahimo nga dili kayang pasayloon sa Dios. Higala, di mo biya kaduha-duhaan Hesukristo nga imong tigpataliwala. Nining umalabot yung paghukom nga din ikaw ug ako kandidato. Ikaw ug ako intrante. Kitang tanan intrante nining paghukom. Walay usa nato makaiskapar. Para lang maabsuelto ka sa imong kaso, aron nga ikaw masiguro mo daog sa kaso sa hukmanan sa langit, akong balikon. Palihog lang, I am introducing to you the greatest lawyer ever told, and that is Jesus Christ. Siya mo imong abogado, mga kaigsunan. Bisan pag makasasala kang hilabihan, kaya kaniyang ipaglaban, kaya kaniyang panalipdan sa iyang amahan. O pasaligon ko ikaw, 105, 120%, unsa nga porsyento. Sigurado kang mudaog sa imong kaso. Kay nga naman, ang amahan ni Jesucristo, maoy huwis, og mayon siya amahan ko. Ang akong dugo, supisyente na alang sa kapasayloan sa akong kliyente. Og walay langan, mudukdok ang amahan didto sa iyang sala siyang korte maingon. Dili pa lang ikaw, di gyud nako ni absuelto ang iyang kaso. Galing kay ikaw may iyang abogado. Kang imong kliyente, gihimo na kong matarong, gihimo na kong balaan, akong tagaag kahimayaan, dinhi, giabsuelto ko ang iyang kaso. Usa ka maayong balita, usa ka katapusang pahibalo alang sa tanan, nga si Kristo maoy imong kuhaon nga pinakamaayong abogado.
Mga igsoon, mga higala, naglaom ko nga imong nakuha o imong nasabtan ang kamatuoran karon. Ayaw paglangan, hinulsol. Samtang wa pata mga matay, samtang wa pa mutupog ang atong tililawom sa tabla, samtang naginhawa ka pa. Kay dito sa kamatayon, di ka mo adto, wa na ipagpangayog pasaylo, wa na ipagdayog, wa na tanan, period. Apan samtang buhi ka pa, pwede pa ka makaduol kay Jesucristo, ug imo siya inong Ginoo. Palihog, i-appeal ko sa minilyon nga mga tao nga nagkuha nimo, isip, abogado sa ilang dakong kaso nga ilang pag-atumangon atubangan sa tibuok universo. Mga igsoon karong gabi una, ginlan talang ka kung si Kristo imong kang abogado, sigurado kang mudaog sa imong kaso. Duula siya, sultihi siya. Dili kani sa likway, kay wa pay iyang gisalikway nga kliyente nga makasasala sa tanang muduol og muhangyo sa iyang serbisyo. Palihog lang, iduko ang inyong mga ulo alang sa atong pag-ampo. Og sa atong pag-ampo, dungo sa imong ulo og asa ka. O kung naamang kasasakyanan, ipunting ang imong pamalandong ngadto sa Dios. Ug hangyo asya nga Lord, from now on, Lord Jesus Christ, you will be my lawyer. You will be my attorney. Ikaw akong abogado nga mo atubang mga higala ni anan akong kaso nga imong atubang sinaksihan sa universo. Mag-ampo ta mga igsoon. Dios na mo gamhanan og langit nun. Nagdool minimo karon. Kaming tanan mga tubang ni anang hukmanan o kanang hukmanana, didto makitang among tanang binuhatan. Ginoo, walay usan namong matarong. Kaming tanan nakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Dili bimo sangpit sa laing mga tao ngarong manalipol sa among kaso. Dili mi makatawag ni bisan kinsa aron maabsuelto mi sa among kaso panahon sa paghukom. Kay wa na gyud laing tigpataliwala, wa na gyud laing abogado nga among kasaligan ug masangpit ka nakasabot sa among pagkatawhanon. Ang among advocate, among lawyer nga si Jesus Christ. Nintak na Ginoo, naglaom kung ang tanang mga tao sa kalibutan nga nakadungog din katapusang kasidaan. Ila kang dapiton nga maoy ilang abogado tigpataliwala ning dako kayong kaso sa tibok universo. Salamat Diyos pagtubag sa mga pag-ampo amo ning gisalig ang tanan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mong Dios mangluluwas. Amen. Good luck, good health, and God bless you. Kita ta sunod gabi ang Diyos panalangin atong tanan.